Didto ko sa akong mga katawhan nga nihatag ug nitahod nako. Mao na akong tinago. Ikaw dong, di ba naingon ka? Noted? Noted pud ka. Ikaw magkinahanglan nako. Unsa man kuno'y makuha nako nimo? Nakaihatag nako? Na dili ka maulaw? Bisa ko tanang kabtangan ni ihatag nako, dili ko na makaluwas kaninyo. Kung dili ka mo mutuo ug mutahod sa akong gisulti kaninyo. Bisa pagtanan nga kabtangan ihatag ninyo nako, dili na ko makaluwas ninyo. Dili ko makaluwas ninyo. Pero kung mutuo mo nako, makapandong lang ko ninyo. Abi ninyo nga sama ko sa mga tao nga magtapok karon makakwarta. Dili kinahanglan kamo maghatag nako. Pero tanawa, adunahan ba ko tanawon? Nya unsa kuno'y makuha ninyo? Unsay makuha nako ninyo? Kay hapit na ang panahon nga gitagal sa Dios kanako. Hapit na. Nya karon, unsa inyo ikasulti nga nagsige mo yaga-yaga nako? Nagsige mo yaga-yaga sa akong giwali ninyo nga tawhora ang ginikanan. Abi ninyo kasakit ang giingon ko kaninyo. Karon kasakit pa kay nagpainom ko niyog tubig, pero inig-abot sa panahon inyo nang kasakit. Kung dili mo mutuo nako, mangita na unya mo nako nga kamong mga tao. Mangita na unya mo nako kung dili ko kamo katauhan. Wala na ko'y labot ninyo. Adto mo sa inyong mga pare ug mga pastor. Adto mo. Dito mo pakitabang. Abi ninyo nga naghilak ko ninyo para mao na akong tinago. Sige, bato mo na ako. Padayon mo. Kay mao man na inyong huna-huna nga ako inyong pahilakon. Oy, unsa man kuno'y makuha nako ninyo? Dito mo padayon. Dito ko sa akong mga katawhan nga nihatag ug nitahod nako. Mao na akong tinago. Ikaw dong, di ba naingon ka? Noted? Noted pud ka. Ikaw magkinahanglan nako. Unsa man kuno'y makuha nako nimo? Nakaihatag nako? Na dili ka maulaw? Kaniadto naghilak ko ninyo. Kaniadto naguol ko sa inyong mga sala. Dool mo, pandungan ako. Gamay na lang. Sige, noted bitaw. Pero inig katalagman, inig kalibutan. Wala na ko'y luha ninyo! Wala na ko'y luha ninyo! Kahilas ninyo. Karon mo muduol ako. Abi ninyo, ngumuhilak pa ko ninyo. Bara ibara! Kung unsa inyong pagdungot nako, tugtad ko kamo! Abi ninyo, ha? Naghilak ko ninyo kaniadto, kay nahigugma pa ko ninyo, naluoy ko ninyo. Unsa man, uyugon ako ning kalibutan? Ha? Wala kong gitago ninyo. Giingnan ko kamo kaniadto nga pagbantay mo inig abot sa panahon. Pagbantay mo. Karon na mo. Karon na mo muduol nako. Muluhod mo nako. Wala mo kabalo abi ninyo. Abi ninyo kamo Ako'y muluhod ninyo inig-abot sa akong birthday. Inig-abot sa panahon. Hawa mo diya. Hawa mo. Hawa mo kay panahon na. Kaniadto nagsige kog hangyo nga ipawali ninyo. Sige kog hangyo. Abi ninyo. Abi ninyo akong hangyo para nako. Wala mo nakabalo. Wala mo nakabalo. Kamo, kumahadlok mo. Ikaulaw ko ninyo. Abi ninyo. Kinsa ko. Sige. Sige. Uyuga. Kay nag-abot sa panahon. Adto mos impierno kay ikaulaw ko ninyo. Ikaulaw ko kamo sa akong amahan. Ikaulaw ko ninyo. Ikaula na kanako tamo. Hawa mo dinhi. Sige. Wa mo kabalo. Sige, kung ingon ninyo bara ibara ang ngipon sa ngipon. Tamni ko ninyo kasuko kay tamnan ko kamo. Gamay ninyong sala nako. Ako nang gisulat. Ako nang gihilakan kay tao pa ko kasing-kasing kay naluoy ko ninyo. Karon pa mo, wala mo nakabalo. Basahan ninyo ang balaang kasulatan. Mupatay ang Diyos Amahan kung among-amungan ang iyang katawan. Mupatay. Karon pa ka. Ninduol ka na ako sa una, giyaga-yagaan ko nimo. Tanawa. Hawa diya. Nganong nagluhod man ka nako. Hawa diya. Hawa diya. Wa ko nagkinahanglan nimo. Wala kay gihatag nako. Bisag pagtanang butang nimo sa kalibutan, ihatag nimo nako. Hawa diya. Hawa diya. Hawa. Hawa diya. Hawa diya. Hilas nimo. Bisag piso wala ka nakatag nako. Kagamay ninyong paghatag nako. Nagdako kay ko giandam ninyo. Bisa magpuy-an nimo 1,000 dis kalibutan og trabahoan nimo dili nimo na ababayran. Karon ikaulaw ko ninyo kaniadto. Mura kog kinsa ninyo no. Karon pagpantay kay silutan kamo sa akong amahan. Silutan kamo. Wala na ko'y luha nga mohagas ninyo. Wala na. Wala na. Kay panahon na. Panahon na. Yuka-yuka.